Uy, wala na ko ilugay mong bana, no? Yan idol na ko. Bas, yan yan siya sa kuang beauty. Kaya, ayaw kabalaka kay ako itong gihulaman. Ako sa giuli, no? Excuse me. Kumbaga ni mong nabali ba na hulaman? Unsa man ka dulaan? Unsa man na gamit kay mong human? Ya, kanu sa man may uli nang mahimos na ka? Hoy, di na madawat na ko, imuon na lang nano. Yung ganahan. Ay, salamat. Sa ilo na lang tagbana. Kung madyo nagkita na. Kanyang bana ba? Kung nagkita doon, ngayon ko sa babae. Tinuod ka? Pagtarong ba? Na, sweet dam sila laping, kinusa sila. Ayaw ko binuangi ba? Unsa ka tinuod mo nakikita? Basta, tinoon. Kanusa? Kanina, Unsa tinuod ka? Tinuod di mo gisulti? Asa ni mo dapat nakita eh? Kanusa? Kay, dila na Joel po na ba? Magkita ka nila nako, lingkiton doon na silang duha. Way, batasang banahan eh. Igora ka ni mukaon, nabuhat pa niya na. Ako na lang talang sa balay, ay nga na pa siya. Igora na kong gilawgan, murag baboy. Bantay lang dyan na nako. Huwag kang makat. ba? Unsa ano? Basta, yung bana, nasa bulak daw. Sure ka ha? Dili ka na tinuod. Aw. Kaila kag unsa ko. Lagi basta, mula basta. Hoy, babae, dito ka lang pala. Isauli mo yung asawa ko. Ba't mo inagaw yung asawa ko? Wala kang hiya. Nakakahiya kang babae ka. Isauli mo. Ang gusto mo? Sagutin mo ako. Sabi ko, isauli mo yung asawa ko. Sagot! Uy, wala na ko ilugay mong bana, no? Yan idol na ko. No. Bas, yan ganahan siya sa kuang beauty. Kaya, ayaw kabalaka kay ako itong gihulaman. Ako sa giuli, no? Excuse me. Kumbaga ni mong nabali ba na hulaman? Unsa man ka dulaan? Unsa man na gamit kay mong human? Ya, kanu sa man may uli nang mahimos na ka? Hoy, di na lang madawat na ko, imuon na lang nano. Yung ganahan. Ay, salamat. Sa ilo na lang tagbana. No.